Ang halitosis o dili maayo nga gininhawa usa ka kanunay nga kahimtang diin ang pasyente nagpagawas og dili maayo nga baho gikan sa iyang baba. Giunsa paghimo ang diagnosis? Ang usa ka pasyente nga dunay baho ang gininhawa kinahanglan nga susihon sa usa ka kinatibuk-ang doktor o usa ka gastroenterologist o usa ka dentista o sa otolaryngologist. Ato sa pagbisita, ang pasyente una nga pangutan-on sa mga pangutana sama sa aduna kabay piho nga mga bisyo sama sa pagpanagarilyo og alkohol? Kiunsa nimo pagrespeto ang imong oral hygiene? Nag-antos ka ba sa mga sakit sa respiratory o digestive system? Pagkahuman, imbestigahan sa doktor ang kinatibuk-ang kahimtang sa kahimsog sa pasyente ug maghimo usa ka katuyuan nga pagsusi sa oral cavity o respiratory ug digestive system aron masusi ang baho nga gininhawa tungod sa intraoral o extraoral nga mga hinungdan o hinanduraw lamang og busa dili tinuod. Mahimong gikinahanglan ang lain-laing instrumental nga mga pagsulay aron mas pasabtan ang kalidad sa gininhawa sama sa gas chromatography, ninhydrin nga technique, pagmonitor sa ammonia, esophagogastroduodenoscopy. Base sa diagnosis, ang doktor magreseta sa husto nga pagtambal aron matambalan ang baho nga gininhawa. Sa among website www.medfor.care makita nimo ang daghang uban pang sulod ug mga panabot. Umari o bisitaha kami. Magkita ta sa Med4Care.